Noontime host Coleen Garcia mapasalamaton sa boyfriend niya nga si Crawford. Ang tibok detalye sa Showbiz chika ni Crystal Clemente. Sa pamilya actress Coleen Garcia, ni padayag nga swerte gyud kaayo siya sa iyang boyfriend nga si Crawford. Kini naingon sa aktres mahitungod sa pagkamasinabtanon daw sa iyang boyfriend nga ang sexy roles kay apil gyud sa iyang trabaho. Apel sa mga latest projects ni Coleen ang ongoing teleserye nga Pasyon de Amor diin aduna gyud kini sexy nga tema. Dugang niini mubida sab si Coleen uban si Derek Ramsey sa umaabot nga salida nga ex with benefits diin daghan daw ang love scenes sa mag-love team. Apan bisan pa man maong kini, wala daw issues si Billy sa maong mga love scenes. Sigon ni Coleen nga dakong tabang daw nga mas magawang si Billy kaniya kay tungod ani, mas ana ay experience si Billy ug daghan na sab siya na agian. Mas dugay na sab daw sa industriya si Billy hinungdan nga mas makasabot na kini nga kinahanglan siya og space aron mo develop isip usa ka aktres. Apan kung balihon daw ang sitwasyon, diin si Billy na ang magkupot sa sexy roles, giangkon sa aktres nga magselos gyud daw siya. Apan bisan pa man nagsunod iyang role sa mga sexy-themed nga proyekto, si Coleen niingon nga dili pod siya ganahan nga ma-typecast nga ana alang sa sexy roles. Matod niya nga mangita daw siya og lain na sab nga roles diin mas ma-challenge pa siya. Crystal Clemente alang sa Showbiz chika.